Salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo, nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ang puso, sa libre mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyad ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisilir. Sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig. Lupa ng araw ng walang ipagsikap ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employ, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pungle Bay. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy. Diyos sa miyang Mindanao mabuhay,
mahal na mong natawan. Mauswagon masida kung malipayon, pagpala sa katahon. Magkapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaan magpaibabaw, ang kahon sa'yo kanina. Mabuhay ang niyang Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag usap man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag-usap man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba kamo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Ali na, magkat-una ta. Kagahapon atong nakatunan ang bahin sa letrang S. Karong buntaga, magkat-unaw sab kita og lain nga letra nga mao ang letrang O. Karon mga bata, paminawa ang tingog sa dako ug gamay nga letrang O. Magbasa na kita sa dakong letrang O. Basahon ta siya. Sa gamay, letrang O. Basahon ta siya. O, O, O. O, sama sa opisina. Oras, oras, okasyon. Sama sa ok tagon, utap, okra, uhong. Magbasa na kita sa dakong letrang O. Letrang O, basahon ta siya. O, basahon ta siya. O, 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 O! Mga bata, inyong nadungog ug nakita sa usa ka awit ang bahin sa letrang O. Inyong nakita nga adunay dako ug gamay nga letrang O. Ug inyo usab nadungog ang tingog sa dako ug gamay nga letrang O. Mga bata, tan-awa, mao kini ang dako nga letrang O. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang O. Akong usbon sa makausa mga bata, mao kini ang dako nga letrang O. Akong usbon sa makausa mga bata,
mao kini ang dako nga letrang O. Mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang O. Akong usbon mga bata, mao kini ang gamay nga letrang O. Akong usbon sa makausa mga bata, mao kini ang gamay nga letrang O. Mga bata, tan-awa, mausab kini ang hulagway o porma sa baba, samtang atong ilitok ang tingog sa dako o gamay nga letrang O. Karon mga bata, paminawa ang tingog sa dako o gamay nga letrang O. Basahon ta siya. Oh, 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 oh! Mga bata, inyo na ang nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang O. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang O. Paminawan ninyo kung unsaon paglitok ang tingog ni ini. Basahon ta siya. Oh, oh, oh. Mga bata, tan-awa, mausap kini ang gamay nga letrang O. Ug paminawan ninyo kung unsaon paglitok sa tingog ni ini. Basahon ta siya. Oh, oh, oh. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako o gamay nga letrang O. Nga putol-putol ang linya. Karon mga bata, ako kini subayon aron makasulat ako sa dako o gamay nga letrang O. Sige mga bata, ako kining subayon. Magsugod ako sa adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa blue nga linya, pakurba, patuo, padulong sa blue nga linya sa ubos, ipakurba sa wala, pasaka, padulong sa blue nga linya. Ug ako nang nasulat ang dako nga letrang O nga adunay tingog nga Basahon ta siya. Oh, oh, oh. karon mga bata, ako na sabsubayon ang putol-putol nga linya sa gamay nga letrang O. Gikan sa pula nga linya, pakurba patuo, padulong sa ubo sa blue nga linya, ipakurba pataas, padulong sa wala, pasaka hangtod sa pula nga linya. O karon mga bata, ako nang nasulat ang gamay nga letrang O nga adunay tingog nga Basahon ta siya. Oh, oh, oh. ug karon mga bata na ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminawon. Okay mga bata, aduna kitay hulagway sa dako ug gamay nga letrang O. Karon mga bata, magdungan kita sa paghikap o paglitok sa tingog ni ini. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, ready? O. Oo. Again? O. Otruha pa sa makausap? O. Okay. Anto na puta sa gamay nga letrang O. Ready? O. Otruha pa? O. Otruha pa sa makausap? O. Very good! Okay, karon mga bata, aduna kitay hulagway sa putol-putol nga linya sa dako ug gamay nga letrang O. Ug karon mga bata, ato kini subayon aron atong masulat ang dako ug gamay nga letrang
Nasabtan mga bata? Yes, teacher. Very good. So magsugod kita sa adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Sige mga bata, adunay araw nga ito ug ato kining sundon. Gikan sa taas sa blue nga linya, pakurba paubos, pakurba pawala, paubos, padulong sa blue nga linya, ug magpadayon, pakurba patuo, pataas, hangtod mo sangko sa blue nga linya. Ug ato nang nasulat ang dako nga letra O. Sunod na tong subayon ang gamay nga letra O. Sige mga bata, sundo na to ang araw nga ito. Gikan sa pula nga linya, pakurba pawala, paubos sa blue nga linya, magpadayon o pakurba pataas, hangtod mo sangko sa pula nga linya. Kung ato nang nasulat ang gamay nga letra O. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher. Very good! Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang O. Sunda ang hulagway sa baba sa paglitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang O. Tudloa ang hulagway sa dako nga letrang O ug ilitok ang tingog niini ngadto sa imong papa, mama, o uban pang kauban ninyo sa panimalay. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, maayo! Ug karon mga bata, tudluan na usab ang hulagway sa gamay nga letrang O ug ilitok ang tingog niini ngadto sa imong mama, papa ug uban pang kauban ninyo sa panimalay. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, very good! Para sa inyong unang nga buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako ug gamay nga letrang O. Sunda ang araw sa pagsubay niini. Alang sa duga nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako o gamay nga letrang O. Akong usbon mga bata, kopyaha ang mga dako o gamay nga letrang O. O dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat mga bata. Bye-bye.
Maayong adlaw mga bata! Ako si Teacher Divine. Ako si Teacher Popoy. Tala, magkatuna kita sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bag-ong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short a sound. Andama o paklia ang inyong self-learning materials sa English Reading, Lesson 2, page 6. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay short a. Diha usab inyong makita ang mga letra sa wala nga bahin, nga kung ato kining isumpay sa rhymes nga ab, makaporma kita og mga pulong. Karon mga bata, tudlua ang unang letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang C nga adunay tingog nga k. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ab, mahimo na kining k, ab, cab. Akong usbon mga bata. Ab, cab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Ab, cab. Atong usbon mga bata. Ab, cab. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang k, ab, cab. Sakto mga bata! Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang L nga adunay tingog nga L. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ab, mahimo kining ab, lab. Akong balikon sa pagbasa mga bata. Ab, lab. Magdungan kita sa pagbasa mga bata. Ab, lab. Atong usbon sa pagbasa mga bata. Ab, lab. Kamu na pud ang magbasa mga bata. Balikan ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung inyong gisulti kay ab, lab, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang D nga adunay tingog nga D. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ab, mahimo na kining d, ab, dab. Akong usbon mga bata. D, ab, dab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. D, ab, dab. Atong usbon sa makausa mga bata. D, ab, dab. Karon, kamo na pud ang magbasa mga bata. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang d, ab, dab. Sakto mga bata! Karon mga bata, tudlua ang ikaupat nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang G nga adunay tingog nga G. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ab, mahimo kini nga G, ab, gab. Akong balikon sa pagbasa mga bata. G, ab, gab. Magdungan kita sa pagbasa mga bata.
G-ab, gab. Atong usbon sa pagbasa mga bata. G-ab, gab. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balika sa makausa mga bata. Kung inyong gisulti kay g-ab, gab, sakto mga bata. Karon, tudluan na pud ang ikalimang nga letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang T nga adunay tingog nga T. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ab, mahimo na kining T-ab, tab. Akong usbon mga bata. T-ab, tab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. T-ab, tab. Atong usbon pagbasa mga bata. T-ab, tab. Mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang t-ab, tab. Maayo mga bata! Karon mga bata, tudlua ang ikaunom nga letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang J nga adunay tingog nga J. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ab, mahimo kini nga J, ab, jab. Akong balikon sa pagbasa mga bata. J, ab, jab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. J, ab, jab. Atong usbon sa pagbasa mga bata. J, ab, jab. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balika sa makausa pagbasa mga bata. Kung inyong gisulti kay j-ab, jab. Sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikapito nga letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang R nga adunay tingog nga R. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ab, mahimo na kining R-ab, rab. Akong usbon mga bata. R-ab, rab. Karon, magdungan kita sa pagbasa. R-ab, rab. Atong usbon sa makausa mga bata. R-ab, rab. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang R-ab, rab. Sakto mga bata! Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga naporma. Paminawa ko ninyo mga bata. Kab, lab, dab, gab, tab, jab, rab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Kab, lab, dab, gab, tab, jab, rab. Mga bata, kamo na pud ang magbasa. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 7. Diha inyong makita ang mga phrases. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Has a cab. Akong usbon mga bata. Has a cab.
Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Has a cab. Atong usbon sa makausa mga bata. Has a cab. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang has a cab, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaduha nga linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Eat a crab. Akong usbon sa pagbasa mga bata. Eat a crab. Magdungan kita sa pagbasa mga bata. Eat a crab. Atong usbon sa pagbasa mga bata. Eat a crab. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti kay eat a crab, sakto mga bata. Karon, tudluan na pod ang ikatulong linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Has a tab. Akong usbon mga bata. Has a tab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Has a tab. Atong usbon sa makausa mga bata. Has a tab. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang has a tab, maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. In the lab. Akong usbon sa pagbasa mga bata. In the lab. Magdungan kita sa pagbasa mga bata. In the lab. Atong usbon sa pagbasa mga bata. In the lab. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, in the lab, sakto mga bata. Karon mga bata, tudluan na pod ang ikalima nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Nab the man. Akong usbon mga bata. Nab the man. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Nab the man. Atong usbon sa makausa mga bata. Nab the man. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang nab the man, sakto mga bata. Karon mga bata, lantawa sa ubos sa inyong self-learning materials, inyong makita ang mga sentences o pahayag. Karon mga bata, tudloa ang number 1. Ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. He has a cab. Akong balikon sa pagbasa mga bata. He has a cab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. He has a cab.
Atong balikon sa pagbasa mga bata. He has a cab. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti kay he has a cab, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 2 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The man eats a crab. Akong usbon mga bata. The man eats a crab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The man eats a crab. Atong usbon sa makausa mga bata. The man eats a crab. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Basaha ang pahayag sa number 2. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang the man eats a crab, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 3 ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. I like to dub. Akong balikon mga bata. I like to dub. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. I like to dub. Atong balikon sa pagbasa mga bata. I like to dub. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti kay I like to dub, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 4 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The can has a tab. Akong usbon mga bata. The can has a tab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The can has a tab. Atong usbon pagbasa mga bata. The can has a tab. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang the can has a tab, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 5 ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Gab is in the lab. Akong balikon sa pagbasa mga bata. Gab is in the lab. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Gab is in the lab. Atong balikon sa pagbasa mga bata. Gab is in the lab. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika sa makausa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti kay Gab is in the lab, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 6 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. She nabbed the man.
Akong usbon mga bata. She nabbed the man. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. She nabbed the man. Atong usbon pagbasa mga bata. She nabbed the man. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Basaha ang pahayag sa number 6. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang she nabbed the man, sakto mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 8. Diha, inyong makita ang basahon nga adunay title nga God's Love. Karon mga bata, basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata. Karon mga bata, paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Gab's love. Gab has a tub. His love has a tub. Gab's love has big crab. The crab in his love is big. Gab took a cab to his love. Kung gibasa ninyo ang basahon sama sa akong pagbasa, maayo mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubaga ang mga pangutana sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 9. Lantawa ang hulagway sa wala nga bahin, ug badlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 10. Lantawa ang hulagway, ug isulat sa badles ang nawala nga letra aron maporma ang pulong sa matag hulagway. Ug din hinatapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy!
Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 mathematics. Ma-divide ang duha ngadto sa tulo ka digit numbers pinaagi sa usa ka digit numbers nga wala og adunay remainder. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-divide sa duha ngadto sa tulo ka digit nga numero pinaagi sa usa ka digit nga numero nga wala og adunay remainder. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa grade 3 mathematics pages 1 and 2. Mga bata, ang division mao ang proseso sa pagbahin-bahin sa mga numero o reverse o binalik kini sa multiplication o pagpilo-pilo. Multiplication binali sa division, ang division binali sa multiplication. Pananglitan mga bata, diha inyong makita ang mga multiplication sentence ug ang mga division sentence. Hinumdumi nga ang multiplication binalik kini o reverse sa division. Sa atong multiplication sentence nga, unom pilo-piloon og kaduha ang tubag na pulog duha o 6 times 2 equals 12. Katumbas kini sa division sentence nga, napulog duha, bahin-bahinon og kaduha ang tubag unom. O 12 divided by 2 equals 6. Lantawan na po ninyong ikaduhang pananglitan mga bata. Hinumdumi nga ang multiplication, binalik kini o reverse sa division. Sa atong multiplication sentence nga, duha pilo-piloon og kaunom ang tubag napulog duha o 2 times 6 equals 12. Ang katumbas ni ini nga division sentence mao ang napulog duha, bahin-bahinon og kaunom ang tubag 2 o 12 divided by 6 equals 2. Mga bata, mao kini ang mga parte sa division sentence. Sa long method, dinha inyong makita ang atong napulog duha o 12 nga mao ang atong dividend. Ang unom o 6 mao ang atong divisor. Og ang duha o 2 mao ang atong quotient nga anaa sa mabaw sa division symbol. Samtang sa shortcut method, diha inyong makita ang napulog duha o 12 nga mao ang atong dividend. Ang unom o 6 nga mao ang atong divisor, ug ang duha o 2 nga mao ang atong quotient. Mga bata, ang dividend mao ang numero nga pagabahin-bahinon. Ang divisor mao ang numero nga gamiton sa pagbahin. Samtang ang quotient mao ang answer sa division. Mamahimo usab kitang mogamit og multiplication sa pagpangita sa quotient. Pinaagi sa pagmultiply sa divisor ngadto sa 0, 1, 2, 3, ug uban pang mga numero hangtod motukma ang tubag o product niini sa dividend. Pananglitan mga bata, paklia ang inyong RBI learning materials sa pages 3, 4, and 5.
Mao kini ang pananglitan sa pagbahin-bahin sa duha hangtod sa 3 ka digit nga numero ngadto sa 1 ka digit nga numero nga wala og adunay remainder. Aduna kitay number sentence nga napulog duha bahin-bahinon og katulo ang tubag ni ana mao ang atong n o 12 divided by 3 equals n. Mamahimo sab kining isulat sa ingon ani nga pamaagi. Diin ining makita ang napulog duha nga mao ang atong dividend nga anaa sulod sa atong division symbol. Diha usab inyong makita ang 3 o tulo nga mao ang atong divisor. Sa pag-divide niini gamit ang long method, mao kini ang mga lakang. Una, ikumpara ang divisor sa una nga digit sa wala nga bahin sa dividend. Diha atong makita nga ang atong divisor mao ang 3 o 3 ug ang dividend mao ang 1 o 1. Tungod kay mas gamay man ang unang digit sa dividend nga mao ang 1 o 1, kaysa sa divisor nga 3 o 3, dili nato kini ma-divide. Busa, ang duha ka digit sa dividend nga mao ang napulog duha o 12 ang i-divide ngadto sa divisor nga 3 o 3. Karon, adto na pod kita sa ikaduha nga lakang. Sa pag-divide sa napulog duha o 12 ngadto sa 3 o 3, mogamit kita og multiplication. Ang numero nga kung i-multiply sa 3 o 3, mutukma ang product sa dividend nga napulog duha o 12, mao ang 4 o 4. Ang tubag sa napulog duha bahin-bahinon og katulo kay 4 o 12 divided by 3 equals 4. Karon, adto na pod kita sa ikatulo nga lakang. Isulat ang tubag nga 4 o 4 sa ibabaw tungod sa dividend. I-multiply ang tubag o quotient ngadto sa divisor. I-multiply nato ang atong quotient nga 4 o 4 ngadto sa atong divisor nga 3 o 3. Ang tubag ni ini mao ang napulog duha o 4 times 3 equals 12. Ang tubag ni ini isubtract sa dividend. Sa ato pa, ang tubag nga napulog duha, isubtract nato sa atong dividend nga napulog duha. Napulog duha, kuhaan og napulog duha ang tubag 0 o 12 minus 12 equals 0. Mga bata, sa ato pa kung i-divide ang dividend nga napulog duha o 12 sa divisor nga 3 o 3, ang tubag o quotient ni ini kay 4 o 4. Og 0 o wala kini remainder. Karon, aduna pod kita sa duga nga pananglitan. Aduna kitay number sentence nga 77 bahin-bahinon og kalima ang tubag n o 77 divided by 5 equals n. Mamahimo usab kining isulat sa ingon ani nga paagi. Diha inyong makita nga ang 77 nga mao ang atong dividend anaa sulod sa division symbol. Samtang ang atong divisor nga 5 o 5 anaa sa gawas sa division symbol. Sa pag-divide ni ini gamit ang long method, mao kini ang mga lakang. Una, ikumpara ang divisor sa una nga digit sa wala nga bahin sa dividend. Diha atong makita nga ang atong divisor mao ang 5 o 5 og ang dividend nato mao ang 7 o 7.
Tungod kay mas dako man ang unang digit sa dividend nga mao ang 7 o 7 kaysa sa divisor nga 5 o 5, mamahimo kining i-divide. Karon adto na pod kita sa ikaduha nga lakang. Sa pag-divide sa 7 o 7 ngadto sa 5 o 5, mogamit kita og multiplication. Ang numero nga kung i-multiply sa 5 o 5, dool ang product sa dividend nga 7 o 7 mao ang 1 o usa. Muhunong ra kita sa 5 pilo-piloon og kausa ang tubag 5 o 5 times 1 equals 5. Tungod kay og ipadayon pa kini sa 5 pilo-piloon og kaduha, ang tubag na mao ang 10 o 10 o 5 times 2 equals 10. Mao na kini ang tubag o product niini. Diin ang 10 o 10 lapas na o mas dako na sa partial dividend nga 7 o 7. Karon adto na pod kita sa katulo nga lakang. Isulat ang tubag nga usa o 1 sa ibabaw tungod sa dividend. I-multiply ang tubag o quotient sa divisor. Sa ato pa, i-multiply nato ang atong quotient nga mao ang 1 ngadto sa atong divisor nga mao ang 5 o 5. O usa pilo-piloon og kalima ang tubag 5. O 1 times 5 equals 5. Ang tubag ni ini isubtract sa dividend. Sa ato pa, 7 o 7, kuhaan og 5 o 5 ang tubag 2. O 7 minus 5 equals 2. I-bring down ang sunod nga digit sa dividend nga 7 o 7. Itapad kini sa tubag o difference nga 2 o 2. Karon adto na pod kita sa ikaupat nga lakang. Isunod pag-divide ang 27 o 27 sa divisor nga 5 o 5. Mogamit kita og multiplication. Ang numero nga kung i-multiply sa 5 o 5, dool ang product sa dividend nga 27 o 27, mao ang 5 o 5. Muhunong ra kita sa 5, pilo-piloon og kalima ang tubag 25 o 5 times 5 equals 25. Tungod kay og ipadayon pa kini, sa 5 pilo-piloon og kaunom ang tubag na niini mao ang 30 o 5 times 6 equals 30. Ang product niini nga 30 o 30 lapas na o mas dako pa sa partial dividend nga 27 o 27. Karon adto na pod kita sa ikalima nga lakang. Isulat ang tubag nga 5 sa ibabaw tungod sa dividend. I-multiply ang tubag o quotient nga 5 sa divisor. Sa ato pa, 5 pilo-piloon og kalima ang tubag 25 o 5 times 5 equals 25. Ang tubag ni ini isubtract sa partial dividend nga 27 kuhaan og 25 ang tubag 2 o 27 minus 25 equals 2. Tungod kay ang 2 o 2 mas gamay sa divisor nga 5 o 5, dili na kini pwede i-divide. Mamahimo na kining remainder. Mga bata, sa ato pa kung i-divide ang dividend nga 77 o 77 sa divisor nga 5 o 5, ang tubag o quotient ni ini kay napulog 5 o 15 og 2 o 2 nga remainder.
Karon mga bata, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang page 5 sa inyong RBI Learning Materials. Pangitaa ang quotient ug butangi og check ang kahon kung adunay remainder og x usab kung wala. Para sa mga bata sa Grade 3 Araling Panlipunan, matalakay ang kahulugan sa official hymn sa Misamis Occidental. Mga bata, karong adlawa atong katunan ang pagtalakay sa kahulugan sa official hymn sa Misamis Occidental. Ang inyo sa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI Learning Materials sa Grade 3 Araling Panlipunan, pages 1 and 2. Mga bata, ang mga lalawigan sa atong rehiyon adunay formal nga komposisyon nga naila isip opisyal nga himno o kanta niini. Importante nga mahibaluan nimo ang unod sa opisyal nga himno o kanta aron makaila ka og imong mapasigarbo ang yutang na tawhan. Ang himno usa ka kanta mahitungod sa kinaiya o pagkatawo sa usa ka lungsod o probinsya. Ang mga pulo nga gigamit sa pagbuhat sa himno naghulagway sa kinaiya, lugar ug tumong o tinguha sa mga katawhan. Angayan usab nga matuki nimo ang tinuod nga mensahe sa himno o kanta sa lalawigan tungod kay simbolo o timailhan kini sa imong lalawigan. Nagdasig usab kini sa mga taga-lalawigan nga higugmaon pa ang atong lalawigan aron molambo pa kini. Dali nga masabtan og makanta ang opisyal nga kanta sa Misamis Occidental aron dali usab kining mahinumduman sa mga taga-lalawigan. Karon mga bata, atong paminawon ang opisyal nga himno sa Misamis Occidental. Paminawan ninyo mga bata. Sa malinong mga bata, habit palarog na dumo, upang sa madog na landong, kasi malipayo. Misamis Occidental, kanimo ng kawin, malipayo di tahon, itang dindugan. Magalindang nagkawan, kanimo ang damot diba, di ka mamuka ang tusok, di pagkasun kanusan, kasapaan ang gadasig, upang sa mga pahil, tungod sa gudang landingan, habang di na matikinin. Misamis Occidental, kanimo ng kain, malipayong itahon, itang inigugan. Inyo nang nadungog ang opisyal nga himno sa Misamis Occidental o The Misamis Occidental Provincial March. Karon, adto na kita sa pananglitan. Atong basahon ang teksto. Paminawan ninyo mga bata. Ang una nga istansa sa himno sa Misamis Occidental naghisgot kini sa kinaiya sa lalawigan nga usa ka malinawon ug mabugnawon nga lugar. Ang ikaduha nga istansa gipadayag dinhi ang apisasyon sa mga katawhan sa maong lalawigan pinaagi sa paghigugma og pagrespeto niini.
Para makahimo kita og pagtalakay sa kahulugan sa official hymn sa Misamis Occidental, aduna kitay tulo ka lakang nga himuon. Una, maghimo kita og mga pangutana. Ikaduha, atong tubagon ang mga pangutana. Ikatulo, ato nang isumpay-sumpay ang mga tubag sa pangutana aron makahimo kita og pagtalakay sa kahulugan sa official hymn sa Misamis Occidental. Adto kita sa unang lakang. Mao kini ang atong mga gabay nga pangutana o mga nahimo nga pangutana. Una, unsa ang mga kinaiya sa lalawigan sa Misamis Occidental ang gihisgutan sa unang istansa sa kanta o himno? Ikaduha, giunsa pagpadayag sa mga katawhan ang ilang apresasyon sa ilang lalawigan? Mga bata, ang mga pangutana base kini sa impormasyon nga anaa sa teksto. Karon, adto na kita sa ikaduhang lakang nga mao ang pagtubag sa mga pangutana. Ang atong unang pangutana mao ang unsa ang mga kinaiya sa lalawigan sa Misamis Occidental ang gihisgutan sa unang istansa sa kanta o himno. Og ang tubag niini mao ang mga kinaiya sa lalawigan sa Misamis Occidental nga gihisgutan sa unang istansa sa himno mao ang linaw ug bugnaw nga lugar. Karon, ato nang tubagon ang ikaduha nga pangutana. Ang ikaduha nga pangutana mao ang giunsa pagpadayag sa mga katawhan ang ilang apresasyon sa ilang lalawigan. Ug ang tubag niini mao ang gipadayag sa mga katawhan ang ilang apresasyon sa ilang lalawigan pinaagi sa paghigugma og pagrespeto niini. Mga bata, ang mga tubag kay base sa mga pangutana. Sa pagtubag sa mga pangutana, mahimo usab ka mo base sa impormasyon nga gihatag pero dili pasabot nga imuhang kopyahon tanan. Pwede nimo kini otrohon o rephrase ug dapat imong tubag kompleto nga hugpulong. Karon, adto na kita sa ikatulong lakang nga mao ang pagsumpay sa mga tubag sa pangutana. Isumpay ang imong mga tubag aron masulat ang mga pahayag nga naghisgot sa kahulugan sa una o ikaduhang istansa sa opisyal nga himno sa Misamis Occidental. Base sa mga tubag sa atong pangutana, mauna kini ang atong nahimo nga pagtalakay. Ang mga kinaiya sa lalawigan sa Misamis Occidental nga gisgutan sa unang istansa sa himno mao ang linaw ug bugnaw nga lugar. Gipadayag sa mga katawhan ang ilang apresasyon sa ilang lalawigan pinaagi sa paghigugma ug pagrespeto niini. Karon, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang inyong RBI learning materials sa pages 5 and 6. Isulat ang mga pahayag nga naghisgot sa kahulugan sa ikatulo ug ikaupat nga istansa sa himno sa Misamis Occidental pinaagi sa pagtubag sa mga gabay nga pangutana. Para sa mga bata sa Grade 2 Mathematics, mapakita ug marepresenta ang division ug masulat ang related equations nga repeated subtraction sa mga sitwasyon. Mga bata, karong adlaw atong kat-unan ang pagpakita ug pagrepresenta sa division ug pagsulat sa related equations nga repeated subtraction sa mga sitwasyon. Mga bata, atong nakatunan gahapon nga ang division usa ka pamaagi sa pag-apod-apod sa usa ka grupo sa mga butang nga parehas ug bahin. Usa kini sa upat ka sukaranan sa operasyon sa arithmetic.
nga naghatag og usa ka patas nga sangputanan sa pag-ambitay. Ang division mao ang baliktad nga pamaagi sa multiplication. Dividend ang tawag sa mga numero nga gibahin-bahin. Divisor ang tawag sa mga numero nga maoy magbahin-bahin. Quotient ang tawag sa tubag sa division. Ato usab nakatunan ang usa sa mga pamaagi sa pagbahin-bahin o division nga mao ang equal sharing. Mga bata, equal sharing mao ang pagbahin-bahin sa mga butang o grupo sa mga butang pinaagi sa managsama nga pag-ambitay o equal sharing. Karong adlaw atong katunan ang lain pang pamaagi sa division nga mao ang repeated subtraction. Repeated subtraction o pagbalik-balik nga pagkuha mao ang usa ka pamaagi sa division nga magkuha sa parehas nga ihap sa mga butang o numero gikan sa mas dako nga grupo sa mga butang o numero hangtod nga moabot kini og 0. Mga bata, sa page 11 sa inyong self-learning materials, inyong makita ang pananglitan. Si Carlo adunay 4 ka bola. Ang iyang 4 ka bola gibahin-bahin sa duha. Pila naman ka buok bola kung ang 4 gibahin sa duha o 4 divided by 2. Sa equation nga 4 divided by 2, atong hibaluan ang tubag o quotient niini gamit ang repeated subtraction. Sa pag-divide gamit ang repeated subtraction, atong kuhaan ang dako nga numero nga mao ang 4 ngadto sa gamay nga numero nga mao ang 2. Ang 4 kuhaan og duha na binlan og duha. Balik-balikon ang pag-minus taman moabot og 0 ang tubag. Ang nabilin nga duha kuhaan na pod og duha. Duha, kuhaan og duha, ang nabilin, 0. Ato dayon iphon kapila kita nag-minus, aron mahibalaan nato ang tubag sa division sentence nga gipangayo. Sa pag-divide sa 4 divided by 2, gamit ang repeated subtraction, makakuha kita og tubag nga duha. Tungod kay, ikaduha kita nag-minus niini. 4 kuhaan og duha na binlan og duha. Duha kuhaan og duha ang tubag niini 0. Mao nga ang 4 gibahin sa duha ang tubag mao ang duha. O 4 divided by 2 equals 2. Kini nagpakita sa pag-divide gamit ang repeated subtraction. Para sa dugang kasayuran, basaha ang pages 12 and 13 sa inyong self-learning materials. Para sa inyong buluhaton, paklia ang pages 14 and 15 sa inyong activity sheets. Ihulagway ang repeated subtraction of division pinaagi sa pagbalik-balik og minus sa mga musunod og sulati og tubag ang badlis aron makumpleto ang division sentence. Para sa mga bata sa Grade 1 MTB, makakuha og impormasyon gikan sa ilustrasyon. Mga bata, kagahapong adlaw atong nakatunan ang pagkuha og impormasyon gikan sa hulagway. Karon atong katunan ang pagkuha og impormasyon gikan sa ilustrasyon. Ang ilustrasyon o illustration usa ka drawing o visual na representasyon sa mga impormasyon nga buot masabtan.
Kasagaran sa mga pananglitan ni ini mao ang mga musunod nga makita sa inyong RBI learning materials. Mga bata, sa pages 5 and 6 sa inyong RBI learning materials, makita ang mga pananglitan. Tan-awa og tun-i ang mga ilustrasyon. Unsa ang gipakita sa ilustrasyon? Kung ang inyong tubag mao ang pagsuot og face mask, pagbutang og alcohol sa kamot og pagdistansya sa isig ka tawo, sakto mga bata! Ang gipakita sa ilustrasyon mao ang pagsuot og face mask, pagbutang og alcohol sa kamot og pagdistansya sa isig ka tawo. Ang impormasyon nga atong makuha gikan sa ilustrasyon mao ang mga butang nga angay buhaton aron maampingan ang kaugalingon gikan sa COVID-19. Karon lantawan na pud ninyo ang sunod nga ilustrasyon. Unsa ang gipakita sa ilustrasyon? Kung ang inyong tubag mao ang mga gamit sa pag-eskwela sama sa lapis, gunting, libro ug uban pa, maayo mga bata! Ang gipakita sa ilustrasyon mao ang mga gamit sa pag-eskwela, sama na lang sa lapis, gunting, libro ug uban pa. Kini nga ilustrasyon naghatag og impormasyon mahitungod sa mga gamit o butang sa pag-eskwela. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 6 and 7 sa inyong RBI learning materials. Tan-awa og tun-i ang mga ilustrasyon. Ilha kung unsa ang impormasyon nga makuha niini. Lingini ang letra sa imong tubag. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabataan.
karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5, and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, identify and describe triangles according to sides and angles. Mga bata, in our previous lessons, we've learned how to identify triangles according to sides and angles. Today, let us learn how to describe triangles according to sides. At the end of this lesson, you're going to answer a written activity. In our previous lessons, we've also learned that isosceles triangle is a triangle that has at least two congruent sides. Equilateral triangle is a triangle having three congruent sides. Iscalene triangle is a triangle having no congruent sides and no congruent angles. Now, for example 3, kindly open your RBI learning materials on page 8. Let us describe the triangle below according to its sides. Number 1. Isosceles triangle. Sulod sa kahon mga bata, inyong mabasa ang description sa isosceles triangle. Isosceles triangle is a triangle that has at least two congruent sides. Sa ubos, inyong makita ang usa ka table nga naay tulo ka columns. Sa unang column, inyong makita ang visualization sa isosceles triangle. Ang duha ka sides kay congruent, which measure 12 centimeters. Sa second column, inyong mabasa ang instruction on how to describe triangle according to its sides. So, para atong ma-describe ang isosceles triangle nga gipakita diha sa first column, ato lang isulat og una ang word nga isosceles triangle. Dayon, sundan nato sa iyahang number of congruent sides. Sa ikatulong nga column, inyong mabasa or diha nato isulat ang description based sa instruction sa second column. So, ang example sa description sa isosceles triangle nga gipakita is isosceles triangle has two congruent sides. Kuha niyo ba mga bata? Magaling! Let's have example 2. Iscalene triangle. Iscalene triangle is a triangle that has no congruent sides. So sa ubos, makakita gihapon mo tulo ka column sa usa ka table. Sa unang column, inyong makita ang visualization sa iscalene triangle. Ang side sa iscalene triangle measure 8 centimeters, 12 centimeters, and 15 centimeters. Sa ikaduha nga column, inyong mabasa ang instruction on how to describe triangle according to its sides. So para atong ma-describe ang iscalene triangle, ato lang unahon og sulat ang word nga iscalene triangle. Dayon isunod nato ang iyahang description sa iyahang sides or number of congruent sides. So sa ikatulong nga column, dira day ninyo mabasa or atong isulat ang description based sa instruction nga gihatag sa ikaduha nga column. So, ang example sa description based sa gipakita nga visualization or drawing sa iscalene triangle kay iscalene triangle has no congruent sides. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Karon adto ta sa ikatulo nga klase sa triangle. Mao ang equilateral triangle. Equilateral triangle is a triangle that has three congruent sides. So sa ubos, adunay table nga naay tulo ka columns. Sa una nga column, inyong makita ang visualization sa equilateral triangle. Inyong makita diha nga ang tulo ka sides sa triangle kay
congruent or equal ang iyahang measurement, which is 13 centimeters. Sa ikaduha nga column, inyong mabasa ang instruction on how to describe equilateral triangle. So para atong ma-describe ang equilateral triangle nga gipakita diha sa drawing, ato lang isulat og una ang word nga equilateral triangle. Dayon, isunod dayon nato ang iyahang number of congruent sides. So diha sa ikatulong nga column, inyong mabasa or dira nato isulat ang description based sa instructions sa ikaduha nga column. So, ang example sa description based sa gipakita nga visualization kay equilateral triangle has 3 congruent sides. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 9. You are going to describe the triangle below according to its sides. Write your description on the third column of the table. Now it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 4 at Grade 5 ESP, nakapagpapakita ng magandang halimbawa ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Mga bata, sa araw na ito, ating alamin kung paano maipapakita sa pamamagitan ng pagsulat ang magandang halimbawa ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Mga bata, balikan natin ang segment kung ano ang sinabi ni Ryan tungkol sa pagtapon ng basura. Sarap naman ng candy. Itatapon ko itong balat ng candy dito sa gilid ng kalsada. Hoy, Chloe, wag! Bakit naman kuya? Wala naman nakakita, di ba? Chloe, nakikita mo ba yung sign na nakapaskil sa poste? Saan ba kuya? Ayun no, nasa itaas na parte ng poste. Yun ba? Oo, Chloe. Basahin mo nga kung ano ang nakasulat. Babasahin ko kuya. No littering. No littering? Ano bang ibig sabihin nun kuya? Ang ibig sabihin ng no littering, Chloe, ay bawal magkalat ng basura. Lahat ng basurang makikita nyo ay itatapon sa tamang lalagyan. Naintindihan mo ba, Chloe? Oo nga. Sige kuya, itatapon ko na po ang balat ng candy sa basurahan. Yan, tama ang iyong ginagawa, Chloe. Mga bata, ating narinig na sinabi ni Ryan kay Chloe na lahat ng basurang makikita nyo ay itatapon sa tamang lalagyan. Ang sagot naman ni Chloe ay, sige kuya, itatapon ko na po ang balat ng candy sa basurahan. Ang pagtapon ng mga basura sa tamang lalagyan ay isa lamang sa mga paraan ng pagpapakita ng responsableng pag-aalaga sa kapaligiran. Ang gawin ng magkapatid ay nakapagpapakita ng magandang halimbawa ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Ang simpleng pagtapon ng basura sa tamang basurahan ay isang gawain na dapat tularan. Kahit walang nakakita, ay malugod nilang sinunod ang sign na no littering, na ang ibig sabihin bawal magkalat ng basura at dapat ganoon din tayo. Kahit walang nakakita ay panatilihin ang disiplina sa pagsunod ng kautusan o panawagan. Narito pa ang ilang nagpapakita ng magandang halimbawa upang maging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Pagtatanim ng puno. Napakahalaga ng punong kahoy sa ating mundo. Malaki ang pakinabang nito sa pagkakaroon ng sariwang hangin, napapaligiran rin ng mga punong kahoy ang pagkakaroon ng landslide o pagguho ng lupa. At
Napagkukunan din natin ng bungang prutas ang mga punong kahoy. Depende sa uri nito. Paghihiwalay ng mga basura sa mga nabubulok, hindi nabubulok at pwede pang pakinabangan. Sa pamamagitan ng paghihiwalay sa nabubulok at di nabubulok na basura, tayo ay nakakatulong sa kapaligiran. Dahil, una, nalalaman natin kung dapat ba nating gamitin ang mga ito bilang fertilizer. Pangalawa, na ilalagay natin ang mga basurang hindi kayang tunawin sa natural na paraan sa mga lugar tulad ng mga landfills. Pangatlo, nalalaman kung maaari pang gamitin muli ang mga bagay na nagamit na tulad ng mga recyclable materials. Tandaan mga bata na ang kalikasan ay isang biyaya mula sa Diyos. Ito ay dapat nating ingatan, pangalagaan at pagyamanin. Ngunit sa kasalukuyang panahon, ang kalikasang dapat nating iniingatan ay unti-unti nang nasisira dahil sa maling gawain ng mga tao. Isa na rito ang pagsusunog ng basura. Ayon sa Republic Act No. 9003 o tinatawag na Solid Waste Management Act, ang pagsusunog ay ipinagbabawal sa ating bansa dahil sa masamang epekto nito sa kalikasan at gayon din sa mga mamamayan. Ngayon, para sa inyong mga gawain, pakibuksan ang inyong self-learning materials. Episode 6, Grade 4 ESP, Day 1, page 5. Ang gagawin ninyo ay basahin ang bawat sitwasyon. Isulat kung ano ang inyong gagawin upang maipakita ang pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Isulat ang inyong sagot sa nakalaang espasyo. Napansin mong naghahanda ng mga lumang gulong ang iyong mga pinsan. Susunugin nila ito sa bagong taon. Ano ang gagawin mo? Ang gagawin ko ay sasabihin ko sa aking mga pinsan na ang pagsusunog ng gulong ay nakakasira sa ating kapaligiran. Ito ay isa sa mga dahilan kung bakit nagiging marumi ang hangin na kapag ating nalanghap ay posibleng magdala ng sakit sa ating katawan. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 English, make a stand. Mga bata, today we're going to learn how to make a stand. Mga bata, your activity after this lesson is a written activity. Now, kindly open your self-learning materials page 34. In the information, you can see and read that a stand is a person's attitude towards an issue or opinion. Making a stand means making a firm position for defense or opposition. To make a stand is to determine effort to agree or disagree, to defend something, and to oppose or commend something that is based on facts or standard norms. Mga bata, remember the following in making a stand. Number 1, study the issue. Number 2, decide on your stand. Number 3, present your stand. Number 4, present facts or evidence. Mga bata, let us study the flowchart that you can see in your self-learning materials. Study the issue. First, study the issue. Next, ask yourself, do you agree with the issue? If yes, list down the bases to support your stand based on studies, testimonies, personal experiences, or published scientific claims. If no, list
down the bases to support your stand based on studies, testimonies, personal experiences, and published scientific claims. Mga bata, in making a stand on an idea or issue, follow the following steps. Number 1, your stand. Your stand or your point of view, either agree or disagree, is based on facts, studies, testimonies, personal experiences, and published scientific claims. Number 2, reasons. This presents reasons why you agree or disagree with the idea presented. Number 3, evidence or facts. This provides the facts, proofs, and bases to show that you are certain of the side that you have taken. Mga bata, kindly open your self-learning materials page 35. You can see and read in the first box, the following expressions are used to agree. I agree that. That's true. Absolutely. Inside the second box, the following expressions are used to disagree. I disagree that. No, I'm not sure about that. I beg to disagree. Mga bata, for our example, let us read and make a stand of the issue found inside the box. Strict implementation of waste segregation should be implemented to get rid of wastes. Waste segregation is the process of grouping garbage according to its kind. People do not have relevant knowledge of waste management. Previous studies showed that knowledge, attitude, and practices were influenced by age, gender, education, and occupation. Waste segregation makes the garbage easy to recycle. It means less waste will go to the landfill with the least harmful effects to the environment. Studies show that in developing countries like Philippines, waste management has become a major problem. Policies related are needed to address the various problems on waste management. Mga bata, let us study the flow chart that you can see in your self-learning materials page 35. On the left side, you can see and read that the person's stand towards the issue is, he agreed. Let us read, mga bata. I totally agree that strict implementation of waste segregation should be implemented, followed by reasons. It makes the garbage easy to recycle. It means less waste will go to the landfill with the least harmful effects to the environment, followed by evidence or facts. Studies show that developing countries like Philippines, waste management has become a major problem. Policies related to waste management is a need to address the various problems on waste management. And on the right side, you can see and read that the person's stand towards the issue is, he disagreed. Let us read, mga bata. I beg to disagree that the strict implementation of waste management should be implemented, followed by reasons. People do not have relevant knowledge of waste management, followed by evidence or facts. Previous studies showed that knowledge, attitude, and practices were influenced by age, gender, education, and occupation. Mga bata, kindly open your self-learning materials page 36. To make a stand, begin with your point of view or side about an issue. Either you agree or disagree to the message or idea.
If you agree with the idea or issue, state, I totally agree that strict implementation of waste segregation should be implemented. And since you agree with the idea presented, write the reasons why you agree. It makes the garbage easy to recycle. It means less waste will go to the landfill with the least harmful effects to the environment. And now, provide the facts, proofs, and bases to show that you are certain of the side that you have taken. Studies show that developing countries like Philippines, waste management has become a major problem. Policies related to waste management are needed to address the various problems on waste management. Mga bata, now by combining your stand, your reasons, and your evidence or facts regarding the issue, you can now create an example of your stand or your attitude towards the issue. Mga bata, now let us read the example of making a stand. I totally agree that strict implementation of waste segregation should be implemented. It makes the garbage easy to recycle. It means less waste will go to the landfill with the least harmful effects to the environment. Studies show that developing countries like Philippines, waste management has become a major problem. Policies related to waste management is a need to address the various problems on waste management. Mga bata, for your activity, kindly open your self-learning materials pages 37 and 38. Read the following issues and make a stand on it. Mga bata, just a reminder, in your self-learning materials page 37, put a materials page 38, write your stand on the issue inside the box. Mga bata, now it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 5 ESP, nakasusunod ng may masusi at matalinong pagpapasya para sa kaligtasan. Paalala para sa mga panoorin at babasahin at pagsunod sa mga alituntunin tungkol sa pag-iingat sa sunog at paalala kung may kalamidad. Mga bata, sa araw na ito ating alamin kung paano nakapagpapakita ng pagsunod sa masusi at matalinong pagpapasya para sa kaligtasan. Mga bata, ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 13. Sa ating nakaraang leksyon, natalakay natin na ang pag-iwas sa sakunang hatid ng sunog, lindol at baha ay maiiwasan kung may kahandaan ang mga tao. Ito ay nagsisimula sa pamilya. Dapat maturuan ang lahat ng miyembro ng pamilya na laging maging handa at alerto. Sa mga pagkakataon na nakararanas ang mga tao ng banta ng panganib, nararapat lamang na ang bawat isa ay nakasusunod ng maayos sa mga paalala at gamitin ang matalinong pagpapasya para sa kaligtasan. Mga bata, natalakay din natin sa ating nakaraang leksyon ang mga paalala para sa kaligtasan sa sunog. Ngayon, pag-aralan natin ang mga paalala na dapat sundin para sa kaligtasan kung may kalamidad gaya ng lindol. Mga bata, bago ang lindol, sundin ang mga paalala. Una, maging alerto sa pag-uga ng kapaligiran, lalo na kung ito ay lumalakas. Kapag naramdaman ang pag-uga ng kapaligiran,
Humanap ng matibay na mesa o upuan na maaaring pagtaguan. Tiyakin lang na ito ay malayo sa mga bagay na pwedeng mabasag o mabibigat na bagay. Pangalawa, dapat magkaroon ng kaalaman ang lahat ng miyembro ng pamilya sa kung ano ang aksyong gagawin. Alamin ang pinakaligtas na lugar sa bahay at huwag lumapit sa mga bintana, malalaking salamin, mga nakabitin na bagay, mabibigat na gamit, at mga lugar na madaling makasunog. Pangatlo, maghanda ng emergency supplies katulad ng debateryang radyo, flashlight, first aid kit, imbak na tubig sa bote, pang 2 linggong pagkain, gamot at pito. Pang-apat, alamin ang main switch ng inyong tubig, gas at elektrisidad para maisara kung may emergency. Alamin din ang lokasyon ng mga kakailanganing kagamitan. Mga bata, habang lumilindol, sundin ang mga sumusunod na mga paalala. Una, kung ikaw ay nasa loob ng bahay, manatili sa kinalalagyan. Pakiramdaman ang kapaligiran at lumipat sa ligtas na lugar. Pangalawa, kung ikaw ay nasa loob ng bahay at nagluluto, patayin ang kalan at isara ang tangke ng gas. Pumunta sa ligtas na lugar. Pangatlo, umiwas sa mga bagay na bumabagsak. Kung ikaw ay nasa labas ng bahay, pumunta sa lugar na maluwag ang espasyo upang makaiwas sa bumabagsak na bagay. Mga bata, pagkatapos ng lindol, sundin ang sumusunod na mga paalala. Una, pagkatapos ng lindol, tingnan kung may mga nasaktan. Tiyakin kung ligtas ang mga tao sa iyong paligid. Pangalawa, tingnan kung may sira ang bahay o gusali. Kung malaki ang pinsala o sira, kinakailangang masuri ng mga eksperto. Pangatlo, kung nakaamoy ng gas, sabihan ang lahat ng miyembro na lumabas ng bahay. Sikaping mabuksan ang mga bintana at pinto. Kung magagawa ng maingat at ligtas, isara ang tangke ng gas. Ipagbigay alam sa pinakamalapit na istasyon ng bumbero. Pang-apat, kung walang kuryente, tanggalin ang lahat ng mga nakasaksak na dikuryenteng gamit. Isara ang main fuse o breaker ng kuryente. Kung may panganib, kailangang profesional o may sapat na kaalaman sa kuryente ang magsasagawa nito. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 21. Basahin ang mga sumusunod na kaalaman. Lagyan ng check kung nagpapakita ng pagsunod sa masusi at matalinong pagpapasya para sa kaligtasan at X naman kung hindi. Halimbawa, sa gawain number 1, bago ang lindol, kapag naramdaman ko ang pag-uga, hahanap ako ng matibay na mesa o muebles para matataguan. Mga bata, ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng pagsunod sa masusi at matalinong pagpapasya para sa kaligtasan. Kaya ang ilalagay ko sa kahon ay check. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, solves routine and non-routine problems involving addition of integers using appropriate strategies and tools. Today, we are going to learn how to solve routine problems involving addition of integers using appropriate strategies and tools. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1.
You can see and read in the information that performing addition of integers in word problems can be done using routine and non-routine method. The most important is you came up with a correct answer. The rules of adding integers are still applied even in word problems. Letter A. If the addends have the same sign, the numbers are added and the common sign is affixed to the sum. Letter B. If the addends have different signs, the signs are first disregarded and the difference between the numbers is obtained. The sign of the greater number is affixed to the answer. In solving word problems, remember the following steps. Step 1. Understand. Step 2. Plan. Step 3. Solve. And step 4. Check. In word problems, numbers are not directly stated as positive or negative integers. Take note of the following word clues that direct the sign of the numbers. Below, you can see a table showing 2 columns. On the first column, you can read the keyword used for positive integers. On the second column, you can read the keywords used for negative integers. Now, I will read the keywords for positive integers. These are the keywords: up, climbed, above, save, deposit, gained, increase, receive. Now, I will read the keywords for negative integers. These are the keywords: below, goes down, spent, withdraw, pay, lost, decrease, give. Now, for example 1, kindly open your RBI learning materials on page 2. Let us apply the concept used in adding integers in solving word problem using non-routine method. Karon, akong basahon ang sample problem 1 which is found inside a box. In a certain place, the temperature is negative 14 degrees Celsius in the morning. The temperature in the afternoon dropped further by negative 7 degrees Celsius. What was the temperature in the afternoon? So, ang temperature sa usa ka lugar is 14 degrees Celsius in the morning. Ang temperature pagkahapon niubos pa jud by negative 7 degrees Celsius. Ang pangutana, unsa man ang temperature pagkahapon? Now, let's solve the problem using algebra tiles. Step 1, understand. Under aning a step, we need to answer 2 questions. Ang una nga pangutana is, what is asked? Unsa man ang gipangutana sa problem? So, base sa problem nga akong gibasa ganina, ang gipangutana is the temperature in the afternoon. Maotoy answer sa first question. Sunod nga pangutana under ani nga step is, what are the given facts? Unsa man ang mga gihatag nga information or mga numbers sa problem? So based sa problem, ang mga given facts are negative 14 degrees Celsius, which is the temperature in the morning, and negative 7 degrees Celsius in the afternoon. Sunod nga step is plan. Under ani nga step, we need to answer
one question. The question is, what strategy can be used to solve the problem? Unsa man ang atoang strategy nga gamiton para atong ma-solve ang problem? So, karon magamit ta og algebra tiles para atong ma-solve ang problem. Sunod, adto ta sa step 3. Solve. Para ma-solve nato ang problem, magamit ta og algebra tiles. Remember, learners, nga ang positive integer gi-represent sa black tiles, while ang negative integers gi-represent sa white tiles. Ang atong addends sa problem are both negative, which are negative 14 and negative 7. So, magamit ta og white tiles to represent them in solving using non-routine method. So una, magdrawing ta og 14 ka white tiles para atong ma-represent ang negative 14. Sunod, magdrawing pud ta og 7 ka white tiles para atong ma-represent ang negative 7. Since ang addends adunay parehas nga sign, which is negative sign, dili nato ma-apply diri ang zero pairing strategy. Ang atong buhaton is atua lang iphon ang mga white tiles. Kung atong iphon tanan ang white tiles, ang answer is 21 ka white tiles. So, we have negative 14 plus negative 7 equals negative 21. So, our final answer will be the temperature in the afternoon was negative 21 degrees Celsius. Karon, adto ta sa step 4. Check. Para atong ma-check ang atong answer, mogamit ta og number line. Dira sa inyong RBI learning materials, inyong makita ang number line. Always remember that negative integers move going to the left. So, gikan sa negative 14, mag-move ta og 7 units padulong sa wala sa number line para atuang ma-represent ang negative 7. So kung moirog ta og 7 units to the left gikan sa negative 14, moabot ta sa negative 21. Therefore, our answer is correct. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, kindly read and study sample B nga inyong makita diha sa inyong RBI learning materials. After that, kindly open your RBI learning materials on page 4. Para sa inyong activity, you are going to solve the problem below using non-routine method. You may use algebra tiles or number line. Now, it's time for you to do your activity. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan maingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon.
ang tundugma. Bye-bye everyone. God bless us all. Happy Wednesday morning! Good morning to our learners. Today is Wednesday, February 23, 2022. Welcome sa ikatulong adlaw sa atong pagkaton karong si Manahuna. I am Teacher Rayan from Maluro Integrated School. Ako si Teacher Nel, gikan sa Ginalaban Elementary School. And I am Teacher Michelle from Taguite Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. Yes, good morning teachers. Good morning, Sir Ronel. Good morning, mga bata again. Okay, so, mga bata, these are the things that we are going to learn today. Okay, for grade 1, Ma'am Michelle? For grade 1 MTB, the competency is get information from illustrations. For grade 2 mathematics, we have visualizes and represents division and write a related equation for each type of situation. Today, we'll be focusing on repeated subtraction. Yes, and for our grade 3 mathematics, we have this one. Divides 2 to 3-digit numbers by 1-digit number without and with remainder. Yes. Now, for grade 4 mathematics, the competency is identify and describe triangles according to sides and angles. We have also grade 5 English. We have the competency make a stand. And for our grade 6, solves non-routine problems involving addition of integers using appropriate strategies and tools. Yes. Stay tuned, learners, because more topics will be discussed when we write back. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Yes. So let's start with the grade 1 MTB with the competency, get information from illustrations. Adunay lain-laing pamaagi sa pagkuha sa mga impormasyon. Makakuha kita og mga impormasyon gikan sa litrato, ilustrasyon, simple graph o chart. Yes. Ang ilustrasyon o illustration sa English, usa ka drawing o visual na representasyon sa mga impormasyon nga buot nato nga masabtan. Kasagara sa mga pananglitan ni ini, mao ang mga musunod. Yes. So makita nato dira ang no parking sign, naapod tong simbolo sa illustration sa usa ka simbahan, og illustration mahitungod nga makita nato dira ang paghugas sa safety kamot. protocols. Yes. Safety protocols. Sige, so mga bata,
tanawa ug tuni ang mga ilustrasyon nga inyong makita dinha sa inyong mga screen. Okay? So, unsa kaha ang gipakita sa ilustrasyon? Okay, sige. So, ang impormasyon nga atong makuha gikan sa ilustrasyon, mao ang mga butang nga angay buhaton aron maampingan ang kaugalingon gikan sa COVID-19. Sige, Yes. Ma'am Michelle. So, atong balikan ang picture Yes, kaganina. Di ba nakita nato nga naay illustration or illustrasyon sa usa ka tawo nga nag-wear siya face mask, Yes. nag-sanitize sa kamot, Then, o nagdistansya sa kaugalingon 2 meters. So, ang kanang information, nagpakita na siya or informasyon, nagpakita siya sa mga angay natong buhaton sa pag-amping sa kaugalingon gikan sa COVID-19. Yes, that's right. Okay, we have also, meron din tayong makikita dyan na mga hulagway, Illustration, yes, no? mga illustrations. Based on the illustration, unsa kaha nga impormasyon ang gipakita niini. Sige. Okay, so, sa may nakita na to sa ilustrasyon. Atay we have lapis, lapis. na ruler, Yes. na eraser, na book, na bags, di ba? So unsa ka na no? Unsa ka impormasyon gihatag ana nga illustration. Sige, Sir Ronel. Yes, katong nga ilustrasyon mga bata, naghatag og impormasyon mahitungod sa mga gamit o butang sa pag-eskwela. Yes, klaro Yes, klaro kaayo. kaayo, teacher. Okay. So, adun na tayo pananglitan. Nakita na to dira ang illustrations na naay makita na to nga bus. Bus. Then na po siya word na stop. So, base sa mga pilianan, unsa kay informasyon ani? A, hununganan sa motor, B, hununganan sa barko, o C, hununganan sa bus. Yes. So, klaro kaayo na ito nakita. Siyempre, ang atong answer din na mo ang letter C. Yes. Hununganan sa bus. Bus. Okay, another, mga bata, tanawan ninyo ang illustration dinha, no? Unsa gipakita dinha? Unsa kaha ang meaning ang illustration? Unsa ka na, no? Hugasanan og nawong, Yes. hugasanan og kamot, o di kaya hugasanan og plato? Yes. So dali ra kay siya i-analyze. Unsa man ang gipakita sa illustration, di ba kamot, Kamot, na dinay nang tubig, hugas, yes. na nay tubig sa Then faucet, bubbles. then nagbubble. So meaning, hugasanan siya og kamot, Yes, which is okay. letter B. Okay, That's so right. that's it about getting information from illustrations. Okay. More discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay. For grade 2 mathematics, we have visualizes and represents division and writes a related equation for each type of situation. Yes. So today we'll focus on yes, repeated Lunis, no, subtraction. lahi siya og processes ngayong natunan Yes. mga bata sa grade 2. So, this day, lahi nga process na po ng inyong makatunan unsaon pag-divide of Yes. numbers. And we are going to use repeated nga division. Okay? Or division. Subtraction. Okay. So, Sorry for ang that. division, usa ka pamaagi sa pag-apod-apod sa usa ka grupo sa mga butang nga parihas ug bahin. Yes. Usa kini sa upat ka sukaranan sa operation sa arithmetic nga naghatag og usa ka patas sangputanan sa pag-ambitay. Okay. Ang division mo ang baliktad nga pamaagi sa multiplication. So reverse siya, no, sa multiplications. And division, mga bata, naa siya'y parts, no? Yes. Naa siya'y gitawag nato og dividend. Ang Yes. tawag sa mga numero nga gibahin-bahin or ang atong bahin-bahinon. Ang divisor mo ang tawag sa mga numero nga maoy magbahin-bahin. Ug ang answer niya, ginatawag nato na siya og quotient. Yes. Okay, so the illustration, for example, nata dira 4 divided by 2 is equal to 2. So, kana si 4, mo nato ang dividend. Yes. Ang ato ang divisor, nga mo ay i-divide nato, Yes. that is 2. Two. Ang tubag ni Ana, nga 2, that is called the quotient. Yes. So, timanaan nato to siya, mga bata, ha? Okay, so karon atong ihulagway ang division, pinaagi sa paggamit sa mga paagi nga gitawag nato og repeated subtraction. Sige, Yes. unsaon? So, for example, we have there sa illustration nato, 4 divided by 2 is equal to blank. Yes. Okay, sa unang illustration, sa unang nga part sa illustration, makita nato nga adunay upat ka lingin. Yes. Mao na ang dividend Yes, nato, di dividend. ba? Na ato ang dividend. So, kay repeated subtraction man siya, kung unsa nga number ang atong i-divide, Yes. mo po na number nga ato ang i-subtract repeatedly sa Yes, so number. kung sa atong divisor. Divisor. Yes, Yes. yes. Oh. Kung sa atong divisor, Mao na atong i-minus sa dividend. Hangtod Hangtod maabot zero. siya og 0. Yes. Okay, sige, let us try, ha? Let us Sige, try. Okay, Okay. let's go back to the first slide. Yes. So we have there 4, natay upat ka lingin. So kaya ato ang divisor mauman two. si 2. So una nato 4 4 minus 2. Yes. So atong gilinginan gikuha nato ng Si duha two, ka yes. lingin. So mo na nga nabili na lang ang Duha. 2. Duha. Okay. So 2 minus 2 is equal to Zero. 0. So, So, ang pangutana, yes, mo-stop na ta. Ang pangutana, kapila man ta Subtract. minus Yes. nag-subtract. So, ikaduha, no? Yes. Kay kaduha man ta nag-subtract, that means our answer for 4 divided by 2 is 2. Yes. Okay. Sa pag-divide gamit ang repeated subtraction, atong kuhaan ang dako nga numero nga mao ang 4 ngadto sa gamay nga numero nga mao ang 2. So kaganina, balik-balikon ang pag-minus taman mo abot og 0 ang tubag. Unsay sunod, Teacher Ray? Yes, ato dayong ibhon kung ikapilan kita nag-minus Nag-minus, aron mahibalaan nato ang tubag sa division sentence nga gipangayo. Okay? So yes. sa pag-divide sa 4 divided by 2, gamit ang repeated subtraction, makakuha kita og tubag nga duha or 2 tungod kay ikaduha man kita nag-minus. Yes. Mao nga ang 4 divided by 2 is equal to 2. Yes, pwede dai no nga ang Yes. division mo pwede ta mo gamit og subtraction. Yes, pwede na siya. Okay, sige. So, another example, mga bata. Sige, Ma'am Michelle, unsa na siya? Okay, so another example, we have there 8 divided by 4. Yes. So, atong dividend, mao si 8. So, sa atong pag-illustrate, mag-draw ta og 8 kabuok lingin. Yes. And then, kay ang ato ang divisor, mao man si 4. 4. That means, ang atong i-subtract until mahimo siyang 0 is Is 4. 4. Yes. Okay, let's try. So, 8. Dayon, minusan na to siya 4. is So, ang equal nabili to na lang niya is 4, 4. yes. So, kinahanglan pa ta mag-minus kay wala pa man siya na Yes. 0. Then next, 4 minus 4 is equal to 0. So, the So, question is, kapila man ta nag-subtract ni 8 og 4? Ikaduha. Kaduha. So, that means that 8 8 divided by 4 is equal to
2. Okay. Sa iyo Wala na lang siya kaayo, kadali, no? Sige, another, mga bata, kani, 6 divided by 2. Okay, so again, kay 6 man natong dividend. Mag-drawing ta og 6 ka lingin. Pag human, our divisor is 2. So, ato siyang minusan og 2. So, 6 minus 2 is 4. So, Yes. napatay upat. Minusan na po na to siya 2. 4 minus 2 is 2. Yes. Kapag ihapon na bilin. So, 2 minus 2 is 0 Zero. na. So, Yes. ikapila man ta nag-minus? Katulo. Ikatulo. Yes, So, 6 divided by 2 is 3. Ay, ang answer. Okay, now let's try to Ano? visualize. Yes, okay, Sige. Sige, try ta sa atong board, mga bata, ha? Sige, Ma'am Michelle, oh. Okay, let's try to visualize. Yes. Sige. 10 divided by 2. Two. So, nag-draw na ko diri og 10 ka circles. So, 10 ka circles, diba? Kaya ato ang dividend is 10 and our divisor is 2. That means nga, ang May atong i-minus ni 10, hantod mahimo siyang 0 is 2. Two. So, Yes. first kay 10 minus 2. So, kuhaan Yes. ako siya 2. So, Ang nabili na lang niya is 1, Eight. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, Then si 8 another na two. lang. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Okay, next. Kuhaan na po na ko siya og 2. So, Okay. nabili niya is 6. 6. So, Six. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wala pagyapon, diba? Kuhaan na Wala po na gyapon ko siya siya nahurot. 2. So, 1, 2, 3, 4. Kuhaan gyapon ako siya 2. Nabili niya is 2 na lang. And this time, kay i-remove man nato si minusan gyapon nato siya 2. So, wala na'y nabilin. Nabilin. Now, let's count kung kapila Kapila ta na siya. subtract. So, we have 1, 2, 3, 4, and 5. So, Okay. therefore, 10 10 divided by 2 is equal equals to 5. 5. Yes. Uy, Okay. ka-amazing. Okay, Dali na we have no? also another number sentence or equation. 9 divided by 3, 3. teacher. Okay, let's try. 9 divided by 3. So again, 9 divided by 3. So mag-draw ta og 9 ka circles. Circles. Okay. Anyway, Dayon? pwede man sila mo gamit. Og anything. Any shapes. Oh, any shapes. Na Oh, gusto nila. anything you want. Okay? Pwede silang heart. Okay. So Square. let's have 9. Nine. Kay 9 man atong dividend. Yes. So let's have 9 circles. 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. Okay, so our divisor is 3. 3. So, mag-minus ta og Tag 3. three. O, tag tulos. Okay. Okay. Linginan ako 1, 2, 3. Remove na ko siya. Then, let's count. Mabilin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Again, Again, another 3. remove let us minus 3 na po. So, kuan na po na ko siya 3. So, pila ang na nabilin lang. is 1, 2, 3. Then, minusan pagyapon na ko siya 3. Para ma-zero. Para ma-0. So, that Yes. means wala na yung nabilin. So, how many times man ta nag-subtract? Diba? Katulot. Katulot. Okay, Katulot. that's 1, 2, and 3. That Yes. means 9 Divided divided by 3 is equal to 3. 3. Yes. Okay, so, So, you have there 20 divided by 4. You can practice that one Yes. At home. at home. Or okay? karon. Sige. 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 Okay, stay tuned because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non
we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, Yes. so karon mga bata, mo proceed ta sa ato ang mga bata sa grade 3. Yes. Nga subject nga math. Okay, so natay competency nga divides 2 to 3 digit numbers by 1 digit number without and with remainder. Remainder, yes. Sige. Ang division mo ang proseso sa pagbahin-bahin sa mga numero o reverse o binalik ini sa multiplication o pagpilo-pilo. Yes. Okay. We have number 12, number sentence. We have 12 divided by 3 that is equal to n. Sige, so gamitan karon na to mga both, bata, teacher. let us learn how to divide 2 to 3 digit number nga dividend sa isa ka digit nga divisor. Okay, so we are going to use long division. Okay, Yes. so in using long division, si 12, which is our dividend, ato siyang isulod sa division nga symbol. Yes. Kanang divisor nato mo'y atong igawas dinhi. Okay, sige. So let us think. How many 3s are there in 12? So 12 divided by 3. Okay, how many? That is? 4. Okay, Because 4. 3 times 4, that is 12. So, after that one, multiply the quotient and the divisor. So, 4 times 3 is 12. Yes. Then, proceed to subtraction. Okay? Now, kay 0 man ang ato ang answer diri sa ubos, meaning ang atong answer di ay walay remainder. Yes. So, 12 divided by 3 is 4. 4 ragyod siya. Okay, so Another. Teacher Michelle. Dako-dako siya. 350. Yes. 350 divided by 5. Yes. Si Ma'am Michelle, ani? Ako lang, sige ha? Sige. Ato siyang isolve. Okay, ato isolve ha. Unsaon yung pag-analyze mga bata nga, unsaon siya pag-divide. Okay, here. Diba this is our divisor? Of course, you are always going to start it with our first digit sa Yes. dividend. 3. Yes. Now, can we divide 3 by 5? No. No, it is because 3 is 3 is lesser than 5. Which is the divisor. Yes, so dili siya pwede. So Yes. maong mo proceed ta sa ikaduha nato nga Digit. So Yes. mahimo na siyang 35 divided by 5. Okay, Yes. so now you're going to ask, pila ka 5 ang naa ni 35? Yes. Pila ka buok? Yes. That's, kung ka-memorize mo sa multiplication table, dali ra kaayo. That's 7. Okay? Yes. Okay, so 7 times 5 That's is 35. 35. 35 minus 35 is 0. Wala na siya. Bring down 0. Karon, napa may space diri sa ibabaw sa 0, di ba? Yes, So, yan iyon tungod. ito ng butangan. Kay itungod man na siya. So, 0 divided by 5 is 0. Zero. Any number divided by 0 is 0. Okay? Ibutang na siya. Yes. 0 times 5 is 0. Zero. Okay, any number pod multiplied by 0 is 0. Yes. Okay, so, ato ding answer, ani, our quotient is 350 divided by 5 is 70. Yes. Okay? Okay. Kani siya. We have another example, teacher. Atong eraser. We have 77 divided by 4. Sige, dili siya kasi diri nga area. Si Sir Ronel? 77 Pwede na divided by 4. 4, yes. Okay. Sige. Let us start it with our first digit, which is 7. Can we divide 7 by 4? Yes. Yes. It is because dako man si 7 kunta ni 4. So, naadyo tayo maggrupo nga 4 from 7, no? Yes. So, 7 divided by 4. Pila ka 7 na ni 4? That's 1, teacher. Isa. Pila ka 4 ang naa ni 7? So, Isa lang, pila ka teacher. buok? Isa lang. Okay, so, isa. 1. Okay? So, 1 times 4. That's 4. Okay, then proceed to Subtraction. subtraction. Kay 7 minus 4 is 3. Okay, karon kinahanglan na po nato pangitaon ang answer ani, di ba? So let us bring down 7. Karon 37 divided by 4. Pila ka 4 ang naa ni 37? Ha? That's 9, di ba? Yes. Okay, that's 9.
9 times 4 is 36. So, proceed to subtraction. 3 minus 3 is 0. Ayaw na lang isulat. 7 minus 6 is 1. 1. Karon kay wala naman tayo, di ba? Wala na yung number din Yes. sa ato ang dividend. So, ayaw na siya. It is because kana si 1, maunay is our gitawag nga remainder. to og remainder. Yes. Okay, so, our remainder mga bata is 1. Yes. Okay, applicable lang ni siya sa whole numbers ha. Kaya kung mingon tag remainder sa decimal, lahi po siya Yes. nawong. Dili siya pwede sa kuan. It is just in whole numbers ha. Okay, so our answer now, our quotient now is, kung atong i-divide sa 77 by 4, atong answer or quotient is 19, remainder 1. Yes. Okay? Okay, stay tuned because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali ra sulbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program, crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Yes. So, proceed ta sa ato ang ikaduha nga attendance marker for today. Okay, so mga bata, yes, makita sa inyong screen karon ang atong ikaduha nga attendance marker. Yes. Okay. Okay, for grade 4 mathematics, we have identify and describe triangles according to sides and angles. Yes. Sige, so when you say triangle, so focus na karon sa triangle, no? Their sides and angles. The angles. So, atong evaluation karon, you will be describing angles and sides sa triangle. Okay, so unsa di ay ng triangle, Ma Michelle? So a triangle is a polygon having 3 sides, 3 angles, and 3 vertices or vertex. Its interior angles measure
180 degrees. So, ang 180 is the total Oo, sa iyang kung angles. ipang-add mo tanan niyang angles. Tanan nga angles, Okay? katong tulo. Maubito siyang gitawag nga triangle try kay tagtulo gid siya. Triangle, yes. Tulo iyang angle, tulo iyang sides, Yes. tulo pud iyang vertices. Yes. Okay? So, degree mga bata is the unit used in measuring an angle. Okay? The symbol for angle is wala siya gaana. Yes. It's just that flat lang iyang ubos. Dili siya pareha sa lesser than nga equal nga na bitaw. Oo. Yes. Kani one is flat ang iyang isa ka side. Okay? So, Ma'am Michelle? So, triangle can be classified according to their sides. Yes. So, if according to their sides, we have isosceles triangle, first kind. So, isosceles triangle is a triangle that has at least two congruent sides. Yes, so that timan means, anato, no? when we say congruent sides, Equal. Pareha, equal. duha ka sides nga pareha og Gitas-on. Gitas-on. Yes. So, iyang duha, either bisag asa, basta naa gani siya duha ka congruent nga sides. Yes. So, isosceles triangle na siya, mga bata, Yes. ha? Okay. We Next. have also another equilateral triangle. So, ang equilateral triangle is a triangle having three congruent sides. So, if the sides are congruent, therefore, the angles also are congruent, katong tulo. so all sides are Congruent. Meaning, pareho kataas ang ilahang Mga sides gitas-on sa tanan. mga sides. Okay. Yes. Sige, next is, we have the scalene triangle, which is a triangle having no congruent sides and no congruent angles. Yes. Okay, so wala siya pareha gitason nga sides, wala po siya angle nga pareha ang degrees, measurement. Okay, now let's have the triangle can also be classified according to their angles. Angles, So yes. first kind is a right triangle. A right triangle is a triangle having one angle that measures exactly 90%. 90 degrees. 90 degrees, right? Yeah. Okay, so that right triangle na nag-measure at 90 degrees, na siya nga, gitawag na siya og Right triangle. Yes. Okay, so another type of triangle according to its angle Yes. is what we call as obtuse triangle. Yes. Gitawag siya obtuse, it is because it has one angle that measures more than 90 degrees but less than 180 degrees. Yes, Okay, so ingana na din. makita ninyo sa inyong screen mga bata na din ha, ang isa ka angle niya is 120. Okay, so 120 is more than 90. So of course, another na siya, gitawag siya og obtuse triangle. Yes. Sige, so before ta ma-proceed, ato sa bug i-focus, sir. Ma'am, Yes. unsa jud ay nang side, unsa po ng angle kay para makakuan ang mga bata, okay? Yes. Para ato siyang ikuan be. For example, mga bata ha, mag-drawing ko og triangle, okay? Para makakuan sila. Okay. Sudisuro na to ng technical. Okay, sige. Okay, sige mga bata. For example, nag-drawing ta og triangle ha. Here, kanang mga sides ani niya from this to this, kana pod siya maunay ginatawag nato og sides. Sides, yes. Okay? Sides ang tawagan na ha. Kani nga area diri wherein two vertices ang nagmeet ana. Kana pod siya dinhi. Kani nga area kung ato na siyang i-measure, mauna ginatawag nato kung sa Michelle? Angles. Kaning pointing area ni dire, mauni gitawag nato og vertex or vertex niya. One vertex, another vertex, and this one another vertex. So mo to ganiha nga nag-ingon mi nga ang triangle pwede siya ma-classify according to sides. Pwede po siya according to its angle. Yes. Okay, so hanahat, iman ininyo ha. Example, katong si isosceles nga naa siya'y duha ka Yes, two. congruent sides. So meaning, duha ka buk niya diri pareha og size. Yes. Okay? Katong triangle gani according to angle na ay kanang ginatawag na to og obtuse triangle. So dako po diyang bilang kuan di ari Yes. area sa iyang, for example, kanang example sa obtuse. Ana siya. Okay? So, dako iyahang area din he. So, more than 90 degrees. So, obtuse triangle pod na siya. Okay? Yes. So, inganaon lang pagtanaw sa triangle ha. Look on Yes. their sides and their angles. Okay. Okay? Sa atong pananglitan, so let's describe the triangle below according to its sides. So makita po
ni teachers o mga bata diha sa inyong self-learning materials. So first, we have isosceles triangle. So isosceles triangle is a triangle that has at least two congruent sides. So base ka ganina nga gistorya ni Teacher Rayan. Okay, Teacher Michelle? So we have their visualization sa isosceles triangles. As you can see, that two sides sa triangle measures 12 centimeter. O ang isa niya is 4 centimeter. So in describing the triangle according to sides, ingan ani. So to describe isosceles triangle, you are going to write first isosceles triangle, then followed by the number of congruent sides. Yes. So nakita mo to sa visualization, there are two congruent sides that measures 12 centimeter. So our description could be like this. Isosceles triangle has two congruent sides. Yes. Okay. Sige, so another example, scale triangle, mga bata. So, based on the information, ang scaling ko is a triangle that has no congruent sides. Makita din mo na siya sa visualization nga ginahatag sa first column, na wala diba? dyan pareha sa Tanawan nabitas ninyo, ng teacher. ang first side niya diri is 8 centimeters. Yes. Ang pikas is 12 and the lower part yung base is 15. 15, Okay, yes. so wala agad sila pareha nga side. Nag-congruent siya sa iyang definition nga no congruent sides. So how to describe sa iyong nagyapong kaayo? Anaon ra siya, right? First, the name of the triangle. Yes. So scalene triangle followed by the number of congruent sides. So how many is? Wala. Wala, teacher. So anaon rin siya in the description. Scalene triangle has no congruent sides. Para mas dali, tanawon ra ang visualization, no? Tanawon niyo sa drawing kung pila di ang iyang congruent ang sides. Okay. We have also equilateral triangle. Base sa information, equilateral triangle is a triangle that has three congruent sides. So, makita nato diha mga bata sa visualization nga adunay mga gagmay nga badlis ang kada sides, meaning kana nga mga sides they are congruent or pariho kataas sila. Naapod siya label, sir, no? Nga 13 cm silang tanan, no? Yes. All of its sides are all 13 cm. So, Sir Ronel. Yes, sa pag-describe po ni ining equilateral triangle, write first the equilateral triangle followed by the number of congruent sides. So, ingon ani ang iyahang paghulagway or pag-describe, ang description sa equilateral triangle mga bata. So, equilateral triangle has three congruent sides. Okay, sa third column, abasa. Okay. So, now let's proceed to grade Grade 5 English with the competency make a stand. Yes. So, usa ding stand ka ng tindog? Baruganan. Okay, baruganan. Yes. Okay, so when you say stand sa English mga bata, it is a person's attitude towards an issue or opinion. Yes. Imuhang baruganan sa usa ka issue, no? Yes. Okay? So making a stand means making a firm position for defense or for opposition. Yes. Sige, To Mabishel. make a stand is to determine effort to agree or disagree, to defend something, and to oppose or commend something that is based on facts and standard norms. Yes. Remember the following in making a stand. So, naatay mga angay nga hinumduman, mga bata. So, first is study the issue. Of course. Lisod po teacher, no? Nga, Hatag kag hatag opinion. stand, Yeah, wa ka nya malo- wala ta kabalo sa the information about the issue. Yes. Second is decide on your stand. After na nga Kabalo na ka sa mga issue, unsay tinuod di ay. diha na dayon ka nga naa kay imong stand. Whether you Disagree or or agree. Yes. agree. Yes. Then, kabalo naman ka no sa imong stand. Nga, I agree, I Yes. disagree. So, present your stand. Yes. Okay. Why do you agree? Why do you agree? Yes. Or Why why do you do you disagree? Yes. Then, of course, kay naamang kay kuan, you should present facts or evidence, mga Yes. hinuod nga mga I-support nimo sa support imong nimo stand. sa imong stand. Yes. Okay, sige. So here, in making a stand of an idea or issue, you are going to follow the following steps. Yes. So your stand or your point of view, either you agree or disagree, is based on facts, Yes. studies, testimonies, personal experiences, and published scientific
claims. Okay, so first din mong isulat din in presenting Imong stand. your stand. Either you agree or disagree. Yes. After stating you agree or disagree, you state your reason. Yes. Okay, so muna siya ikaduha. Ikaduha, yes. This presents reason why you agree or disagree with the idea presented. Yes. After you have the stand, then ana po kayo reason. The third one is you need to present your evidence or the facts. This provides the facts or proof and basis to show that you are certain of the side that you have taken. Yes, kinahanglan kay na siya para tuuhan ka, no? Kay you should have evidences. Now, let us try. Yes. Okay. Na ako ibasahon mga bata nga usa ka information. You try if you disagree or agree, ha? Yes. You are going to make our stand. Sige, ako basahon, ha? Strict implementation of waste segregation should be implemented to get rid of waste. Waste segregation is the process of grouping garbage according to its kind. People do not have relevant knowledge of waste management. Previous studies show that knowledge, attitude, and practices were influenced by age, gender, education, and occupation. Waste segregation makes the garbage easy to recycle. It means less waste will go to the landfill with the least harmful effects to the environment. Yes. Studies show that in developing countries like Philippines, waste management has become a major problem. Policies related are needed to address the various problems on waste management. Okay, Yes. so ang statement no kay ang information was talking about waste segregation or waste management. Yes. Sige, so naata diha yung mga Flow chart. chart, yes. Okay, flow chart. Ang usa ka area is Is for agree. and the other one is for Disagree, yes. Sige, so anaon day paghimo og stand. Yes. Sige, sige. Okay, let us study sa flowchart nga. Nag-agree Yes. siya. So, here kay 'di ba your stand man ang una. First, First is unsa imong stand. Next is imong reason, Yes. then support the evidences. Yes. So first is I totally agree that strict implementation of waste segregation should be implemented. First. So good ka sa word nga I totally agree. Yes. That would be your statement sinugdanan kay For the stand. yes man ka. Okay, now let's move to the reasons. It makes the garbage easy to recycle. Yes. It means less waste will go to the landfill with the less harmful effects to the environment. Yes. Kaduha. Okay, that's my reason. Then next, ang evidence. Representing mo ang evidences. So studies show that developing countries like Philippines, waste management has become a problem. Policies related to waste management is a need to address the various problems on waste management. Yes. So, Sige. yung ana lang, no? Kung mag-presenta sa atong stand if agree. Yes. On the other side, no, Yes. mga bata, if you disagree with that statement or with that information that you read, you are going to write this one. Okay? So you are going to start it with your stand, no? I beg to disagree. Yes. Okay? That the strict implementation of waste segregation should be implemented. Yes. Then why? State your reason. People do not have relevant knowledge of waste management. Then, you follow it with facts, evidences. Ang nakaingong ka ana. It's because previous studies show that knowledge, attitude, and practices were influenced by age, gender, education, and occupation. Yes. Okay. So, nga nato day ang paghatag og stand, no? Nga dili lang di ay nga mo decide ka if Oh. unsay imong stand. Dapat naagi kay mga Reason, napo kay then evidences. present the evidence. Okay, yes. Sige, for example, at the end, ang agree ka, mao na ni ang imong final nga stand. Yes. Okay, so, basa daw si Ronel. Okay. So, example of making a stand, kaganina mga bata, base sa katong hanay. Kapres sa tagduha, no? Yes. So, I totally agree that strict implementation of waste segregation should be implemented. Second, it makes the garbage easy to recycle. It means less waste will go to the landfill with the least harmful effects to the environment. For the third one, studies show that developing countries like Philippines, waste management has become a major problem. Policies related to waste management is a need to address the various problems on waste management. So in short na Michelle, gisumpay, no? Gisumpay. Gisumpay lang to nila ang stand, reasons, and then evidences. evidence, yes. And
then you have it your stead na dayon. Okay, sige ha? So learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition of multiplication, subtraction of and division. Problema dali resolbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay. For grade 6 mathematics, we have solved non-routine problems involving addition of integers using appropriate strategies and tools. Yes. So this morning mga bata, we are going to learn how to solve problems using non-routine solutions. Yes. Okay, sige. So let us review on how to add integers. The rules, yes. Okay, the rules on how to add integers. Sige, so number 1 is, Ma'am Michelle. So number 1, if the addends have the same sign, so for example, both negative And both positive. or both positive, the numbers are added and the common sign is affixed to the sum. Yes. Second, Sir Ronel. We have the second one. If the addends have different signs, the signs are first disregarded and the difference between the number is obtained. The sign of the greater number is affixed to the answers on the ko, no? On the ko nga number. Or the aniya nga symbol. Yes. Sige, so
let us remember always nga in solving word problems, natay upat ka step. First is you should understand the problem. Yes. Second, you plan how to solve the problem. And then, after planning, you solve the problem. And of course, to know if your answer is correct, you should check your answer. Yes. Sige. Okay, we have here the sample problem. In a certain place, the temperature is negative 14 degrees Celsius in the morning. The temperature in the afternoon dropped further by negative 7 degrees Celsius. So what was the temperature in the afternoon? Sige. So ato sang kuanon ang problem ha. Mga bata sa integers, wala tay ginatawag og subtraction actually. Kanang subtraction og the addition of integers pariha ra na sila. Kay naa siya ihang kaugalingong ruling manggod. So kung inyong basahon ng integer ang problem diha, marami kung mo, teacher, mura man na siya minus. Okay, but actually not. Okay, kay magdepende maguna siya sa iyang mga symbols or say tabag anak sa iyang kilid signs. Okay, sige. So let us try using non-routine solution using algebra tiles. Okay, sa pag-solve ana nga problem. So first, of course, you are going to understand the problem. So in understanding, naakay pangutana usa. What is asked? Yes. First the I. What is asked? So in the problem asks for the temperature in the afternoon. Yes. Okay. Sige, We also ikaduha. have there the given facts. We have negative 14 degrees Celsius in the morning and negative 7 degrees Celsius in the afternoon. Sige, after understanding, you plan. Yes. Unsaon man to siya pag-solve. But this morning, we are using only non-routine solutions. Yes. Okay, so we can use tiles. Okay. Okay, step 2, we have plan, as you have said, teacher. What strategy can be used to solve the problem? So, we use tiles to solve the problems because today is the non-routine solution man ta. Okay. After that planning, we will proceed to solving. Okay, yes. so ato nang i-solve ang problem using Tiles. tiles. Yes. Sige. So, unsaon din na siya. Now, sa example sa non-routine solution mga bata, pwede na to i-represent ang mga integers into black and white tiles. Pwede, yes. Okay? Ang black tiles will represent positive integers and white tiles will represent negative integers. Yes. Now, based on our given ganina, puro siya negative, di ba? Negative 14 and negative 7. So, meaning, we are going to use white tiles. Yes. Okay? So, drawing na midaan, mga bata, kanya siya is negative 14, and this ubos here is our Negative 7. Okay, now, in the ruling, di ba, kung pariha lang sila og sign, Kopyahon. adra sila. Yes, Okay, yeah. so, tanawa ninyo siya, pariha sila puro puti. Okay, Yes. so since pariha man sila nga puro white tiles, ipon lang siya. Yes. Okay, sige, so 14 plus 7, that's 21. Yes. Okay. And of course, the sign also, teacher, because Now. the two numbers have the same sign. Karon, kay puro man sila puti, negative siya. Yes. Okay, so negative 14 plus negative 7 di ay is negative 21. Yes. Now, let's try to check it, Ma'am Rayanne. Using correct number siya. 9. Yes, number 9, Itong teacher. answer. So, sugod ta, di ba? Timanin ninyo nga ang negative, padulong siya sa left. Yes. Okay, so negative 14 man siya din. Ang atong i-plus is negative 7. So, padulong yun ta sa left. Yes. Sugod ta ni negative 14. Minusan nato siya, ay, plasan nato siya og negative 7. So, ato So, ipon we will na add 7. 7. Mag-jump tag 1, 7. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Yes. Pariha ba nga naabot sa 20? Can you hear? Yes. Pariha. So, it means our answer is correct. Okay. Okay, sige. Okay, nato lang di ay, no? So, okay. So, dili usab nato kalimtan mga bata ang atong ikatulong attendance marker nga makita din ha ibabaw sa inyong screen for elementary. Wow, so kadali Okay. sa oras, no? So, that was our last subject for today, mga bata. Okay, so before ta mo end, let us say first, thank you sa atong executive producer, Sir Gasepe. Thank you, sir. Yes. Also to our production team behind the cameras and as well as our learners and parents who are watching with us. Yes, ato usab nga pasalamatan atong mga live viewers nga nasa atong atubangan karon, no? Okay. Okay. So this has been Ana Michelle, Teacher Ronel.
Teacher Rayan. And this is Astral Academy Cyber School. Bye! Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we
morning to our senior high school learners who are watching via FB Live at DepEd Tanggub and Astral Academy Cyber School. I am Sir Jefferson Gabutan, a teacher from Pangabuan Integrated School. And I am Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And I am Sir Vincent Montibon from Tanggub City National High School. And we are your teacher facilitators for today. Good morning, sirs. Good morning, Sir Jeff. So today is February 23, 2022, and we will be discussing topics about computation of the mean of a discrete random variable. Okay, sir. Okay, so that's right, and we will discuss on how to compute the mean of a discrete random variable. Okay, so stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, now let us first have a quick recap about probability distribution. So probability distribution of a random variable tells all of its possible values along with their associated probabilities. That's right, Sir Jeff, and there are properties of the probability distribution. If they can still recall, first, the probability of each value of x is a value between 0 and 1. And then the second, the sum of the probabilities of a value is equal to 1. In symbol, the sum of all the probabilities of x is equal to 1. Okay, so again, sir, those are the two properties of discrete variable. Okay, so now let us proceed to the mean of a discrete random variable. So it is also called as the expected value of x. So it is the weighted average of all the values that the random variable x would assume in the long run. So the mean or expected value of a discrete random variable x is computed using the following formula. So we have e of x, or that is the expected value of the random variable, or the mu is equal to the summation of x times probability of the random variable. So where x, that is the discrete random variable, and then the small letter x, that is the outcome or the value of the random variable, and then we have p of x, that is the probability of the outcome of the random variable. That's right, Sir Vince, and let us have an example. First example, a security guard recorded the number of people entering the bank every hour. So during one working days, the random variable x represents the number of people who entered the bank. So the probability of x is shown below. So the table, as what you can see on the screen, if the value of x is 0, the probability is 0. Yes. If x is 1, the probability is 0.1. If x is 2, the probability is 0.2. If x is 3, the probability is 0.4. If x is 4, the probability is 0.2. And if x is 5, the probability is 0.1. The question is, what is the mean or the expected number of people who enters the bank every hour? So what we are going to do is we make a table, and then first we have a column first of x. The second column is the probability of x. Yes. And then the third is you multiply x by the probability of x. Okay, so the first column we have 0, 1, 2, 3, 4, and 5. And then the second column we have p of x. Yes. The probabilities are 0, 0.1, 0.2, 0.4, 0.2, and 0.1. Multiply each of them, so the result is 0, 0.1, 0.4, 1.2, 0.8, and 0.5. And then you take the sum. The sum of all x times the probability of x is equal to 3.0. So, the mu or the mean is equal to 3.0. Therefore, the average number of people entering the bank every hour during that working day is 3. That's right. Now, let us have another example. Now, for example number 2, determine the variance and the standard deviation of the following probability mass function. So, given the table in the screen, we have the first, we have the x, so 0, 1, 2,
3 and 4. And for the probability of x, we have 0.140, 0.241, 0.342, 0.343, and 0.144. So for the solutions, okay, for the solution, first we find the expected value or the mean. And then second, subtract the expected value of the mean of each outcome and square each difference. And then multiply each difference by the corresponding probability and then sum up. But for now, we are going to take the mean or the expected value. So first, we make a column. The first column is for the x. The second column is the probability of the x. And then the third column is the product of x and the probability of x. So first, we have 0, 1, 2, 3, and 4 for the x. And then the probability of each of them is 0.1, 0.2, 0.3, 0.3, and 0.1. Then multiply each of x to the corresponding probability. So we have 0, 0.2, 0.6, 0.9, and 0.4. What's happened next is we add them. So adding 0, 0.2 plus 0.6 plus 0.9 plus 0.4 is equal to 2.1. Therefore, mu is equal to 2.1, or the mean of the random variable is 2.1. So that's it for our topic this morning on how to compute the mean of a discrete random variable. So stay tuned, learners, because more discussions will be discussed after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So this time we will have our discussion for basic calculus. Okay, Sir Jeff, so our topic today for basic calculus is illustration of limits
theorems. With the learning competency, illustrate the limit laws. Okay, so thank you, Sir Ken. So last meeting, our discussion was all about the value of the limit of function as x approaches c and the value of the function at c. And then we found out, sir, that the values may equal or not equal. That's right. Now, and going back to our lesson 1, it showed us how limits can be determined through either table of values or the graph of a function. And then one might ask, must one always construct a table of values or graph of the function to determine the limit? Okay, sir. So we also know that filling a table of values sometimes requires very tedious calculations. So likewise, a graph may be difficult to sketch. However, these should not be reasons for the students to fill the limit of a function. Yes, that's right. So, more discussions after a short break. This is Astral Astral Academy Academy Cyber Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So, in this lesson, we will learn on how to easily compute the limit of a function using limit laws. Okay, Sir Jeff. So this time, sir, we will discuss the basic theorems on limits. So there are 8 theorems, but we will discuss only the first 4 theorems, and the remaining theorems will be tackled next meeting. Yes. Okay, so these theorems will enable us to directly evaluate limits without the need for the table or the graph. Exactly, Sir Ken. So kasi kung construct a table of values as well as takes time. It really takes time, sir. So we will simply use these following theorems. So the first theorem is the limit of a constant is itself. So if k is any constant, then the limit of k as x approaches to c is equal to k. So we natin mga examples, no? So say for example, we have limit of 2 as x approaches to c is equal to 2. Then another example, we have limit of negative 3.4 as x approaches to c is equal to negative 3.4. And then another example, limit of 789 as x approaches to c is equal to 789. Yes, that's right. Now, let's have another theorem. So we have the limit of x, or the identity as x approaches c is equal to c. So this may be thought of as the substitution law because x is simply substituted to c. So we have the limit of x as x approaches to c is equal to c. So let's have an example. So limit of x as x approaches to 9 is equal to 9. Another is the limit of x as x approaches to 0.005 is equal to 0.005. Okay, so for the remaining theorems, we will assume that the limit of f, or the function f and g, both exist as x approaches to c, and they are L and M respectively. So in other words, if the limit of the function f of x as x approaches to c is equal to L, and the limit of g of x as x approaches to c is equal to M. So the constant multiple theorem, this says that the limit of a multiple of the function is simply that multiple of the limits of the function. So the limit of k times the function f of x as x approaches to c is equal to k, and then the limit of f of x as x approaches to c, and then that is equal to k times L, which is the limit of the function f. So for example, we have the limit of f of x as x approaches to c is equal to 4, then the limit of x, 8 times f of x
as x approaches to c is equal to 8, and then the limit of f of x as x approaches to c, and then equal to 8 times the limit is 4. So we have 8 times 4 is equal to 32. And the next, the limit of negative 11 times f of x as x approaches to c, and that is equal to negative 11 times the limit of f of x as x approaches to c. And then negative 11 times, you substitute the limit, which is 4. So negative 11 times 4 is negative 44. Okay, so we have the fourth theorem, sir, is known as the addition theorem. So this theorem says that the limit of a sum of functions is the sum of the limits of the individual functions. So then a subtraction is also included in this law. So that is the limit of the difference of functions is the difference of their limits. So we have limit of f of x plus g of x as x approaches to c is equal to the limit of f of x as x approaches to c plus the limit of g of x as x approaches to c is equal to L plus m, where L is the limit of function f, and then m is the limit of the function g. Then for subtraction, we have limit of f of x minus g of x as x approaches to c is equal to the limit of f of x as x approaches to c minus the limit of g of x as x approaches to c is equal to L minus m. So, Sir Jeff, can you explain the given example, Sir Okay, Jeff? now let's have an example. So if limit of f of x as x approaches to c is equal to 4, and the limit of g of x as x approaches to c is equal to negative 5, then we have the limit of f of x plus g of x as x approaches to c is equal to the limit of f of x as x approaches to c plus limit of g of x as x approaches to c is equal to 4 plus negative 5. So simplify, we have negative 1. So for example number 2, Sir Ken. So the limit of f of x minus g of x as x approaches to c, and then by the theorem, you put limit of f of x as x approaches to c minus the limit of g of x as x approaches to c. Substitute the limit, we have 4 minus negative 5. So you simplify, that is 4 plus 5. And 4 plus 5 is 9. That's right. Now, so learners, those are the first 4 limit theorems, and on next Wednesday, we will discuss the 4 remaining theorems. That's right, Sir Jeff. So that's all for the basic calculus to our viewers, especially to our learners. If you have any comments or questions, just write in the comment box. Okay, so thank you so much to our viewers. So we hope you gain significant learnings today. So before we end, learners, don't forget the first attendance marker, which is flashed in this screen. And we would like to give thanks to our executive producer, Sir Gas Sipe, to our production team behind the camera, and to our learners who are watching with their guardians. So this has been Sir Jefferson Gabutan and Sir Kenneth Perez and Vincent Esmontebon. This is Astral Academy Cyber School.